ka, ma'am? Filomena Galia? Ikaw, ma'am? Saan? Pinsa man dyan? Ikaw? Kanang na may order, ma'am? Di mo, ma'am? Naka-order. Kuha mo ta dyan, ma'am? Kanang cellphone mo na dyan? Kanang dagkong litra ba? Kuha na ba dyan kay 5,000? Ay, Ya, kare resak janan, ma'am, kay kailangan mo na picturean, ma'am. Kaban naman ta. Kung mugamit ka ng cellphone, Ah, di ko umugamit. di mo makatong ko order. Wala ka na mag-order mo. Mag-order. Kanang pwede tanaw naman ito natin, ma'am. Bisag mo kay na mo nakapangan ito yung minagalya. Dari. She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close, and as time went on, she was strong enough to let me go. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the hard days. Very open. Sige, ma'am. Dali, ma'am. Dali, ma'am. Dali, ma'am. Patubang, dira, patubang. Open. I-open. Sige, ma'am. Ikaw, ma'am. Lift you up. There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Happy birthday! Tangmanting. Gibay naman. Ay sa ha, tayo akong picturean ha. Tara, Oh, dyan na, ay sa. O sa ulit sa di. Ako picture. Yan, ma'am. Isa na nagibay tan. Humana na, bayran na na dyan. Prank na to ganina, ilad rito, ilad. So, natok lagi ko kay kuha mo ko Wala mangutang. siya kabalaan na. Wa ko kay baw, kan murag surprise number nila ni. Oo, manito. Sana all. Bayad na sinuta. Kaliwa. Alang taon yung pamalimba na kay utang. Pwede ba sinangutang dinis mo tindahan mo kay utang? Yan, ma'am. Kaya karon adlaw, ma'am, na nakinomdom sa imong adlaw nga tawan. O gusto dyan mo great og happy birthday nimo. Sige, ma'am, pagkikaw sa bouquet, ma'am. Bouquet flowers for you. Okay. When you'd almost give it up, she was there to lift you up. Magkumaalat ani do. Bubuli ko ka ayo. Katawas ma'am. Naka-idea, ma'am. O kakinsa ka ni Gikan eh. Tagisa ko Kakinsa ka ni. Gikan ni Marichel, may doktor on Italy, UK. Nadya yung mensahe ni ma'am. O dinhin na to may bawa. Anong kinsa nagkuhan. It was her love that still remained. Her love is gonna shine Minahal mo through ilang na everything. miming happy birthday nimo. Ngayon mapasalamaton kaayo mi sa Ginoo nga gitagaan kag taas-taas nga gasa sa kinabuhi. Wala yun damaha nga maabot ka ron sa imong pangidaron og 80 anyos. Fighter og warrior na ayong kanay. Nakasugakod ka sa pagkinabuhi o nga nag-inusara sulod sa 20 ka tuig ang milabay sukad pagkawala ni tatay sa imong kiliran. Makaingon mi nga pinangga kaayo
ka sa Ginoo kay ipatagamtan ka medyo hamugaway gamay nga pagkinabuhi sa sahi sa unang panahon nga gamay pa mi nga grabe inyong paningkamot og sakripisyo uban ni manang bibing aron mataguyod atong pamilya ilabi na sa among pag-eskwela. Nay maantigog gyud kaayo ka manginabuhi og mangita og paagi kung wala natay masud-an mangin hastas baybayon og bilib kaayo minin sa kaabtik manakop og tabugok og ako sa daan abtik tigdok sa dahon sa hagonoy og ilan ni sa mga kasinatian nga makalingaw handumon rayna podcast kanipaan sa unang panahon bisan asa ta mga bot mamawod og mangagsa og nipa aron lang makasapi. Daghang salamat sa Ginoo nga gipasinati ta sa grabe nga kalisod kay mao among gihimo nga timon sa kinabuhi nga maningkamot nga makahuman sa among pag-eskwela inubanan sa imong mga pag-ampo o pangamuyo sa Ginoo. Daghan kayong salamat nay nga nakapahuman gyud mo sa among pag-eskwela usa bilinhong butang sa kabilin nga dili mailog ni bisan kinsa. Ikaw gyud ang among pinaka-the best nga inahan sa tibuok kalibutan, inahan nga masinabdanon sa mga anak, inahan nga dili demanding sa mga anak, inahan nga dili gara-garaon, inahan nga dili pala utang. Inahan nga daginutan og maantigog gyud manginabuhi og mangiyawat. Salamat nay sa maayong ehemplo nga imong gipakita kanamo. Og sa katapusan naghinaot mi kanunay sa imong birthday surpresa gikan sa tanan nimong mga anak ug mga apo. Sayod mi nga wala gyud kalibutanong bahandi nga ikabugti sa imong paghigugma namong tanan. Mahal ka namo nay, happy birthday gikan sa imong anak nga si Sin, Jaime, Marisa, Ernesto, Maricel ug Ronald ug mga apo. Daghang salamat, happy birthday. Thank you very much. Daghang salamat kayo sa surpresa nga gipatagamtam nako. Ya, bisan tiguang nakuha ko mamalandong kay ako di ko kumaura ba mangutang. Nahadlok ko. Unsa kay kuno na ano may hang bayronon di ayan ni. Maunay nga dumili ka ko pagduol. Mailan jud nimo ang tao nga mahadlokon og utang. Mahadlokon sa Dios. Ingon man sa mga tao nga dili ko katigo mo pasakit sa ahong isig ka tao. Nangalagad ako sa Dios. Gunad pa sa nanganak ako sa ahong There's nothing you can do that will change her love for you. When the world comes crashing down, her love will pull you through. There's nothing you can say that will take her love away. Through the heartache and the pain, it was her love that still remained. Her love is gonna shine through everything. Ooh, there's nothing in the world like a mother's love. Ginoo, daghan kayong salamat nga karong adlaw birthday sa among igsuon nga si Pilomena Galia ika-80 niya nga edad. Ginoo, mahinato Ginoo, hatagan mo pa siya og taas pang kinabuhi ug kabas mong salawas ug dugang grasya sa iyang mga anak nga
sila nag-surprise sa iyang adlaw nga natawhan ug hatagan pa siya og taas pang kinabuhi kabastog sa lawas. Kung Ginoo, kining tanan ako kang gipasalamatan kay kung wala ikaw wala kami mahimo ning kalibutan. Akong isali kanimo ang tanan Ginoo kay ikaw ang among manluluwas, ikaw ang among hari nga gamhanan sa tibuok kalibutan. Kini ako kay pasalamatan Ginoong Kristo nga among Ginoo. Amen. Bati sa iyong kaarawan, happy, happy, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nay. Happy birthday, Nay! Nay, happy birthday! Tana, malipayon ka sa imong adlaw nga tawa, Nay. Bisan og wala mi, pero kanunay ming naghandom nimo, Nay. We love you, Nay. Miss you. Happy birthday! Happy birthday, Nanay. I miss you so much. Happy birthday. Hi, Nay! Happy birthday and hinaot ko nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Dako kay namong pasalamat sa Ginoo nga gipaabot ka ni anang idara. Tagsa lang ang giswerte nga gitagaan sa Ginoo 80 anyos. So isa na ka sa mga swerte nga nakadawat ni anang maong gasa nga taas-taas nga katuigan sa kinabuhi. So akong ipaabot sad kanimo Nay ang pagpasalamat nga sa imuhang pagpadako, sa imuhang pagsakripisyo, sa imong pag-ipa-eskwela namo, nakapahuman gyud ka bisan tuod lisod ta pero nisuporta ka sa among mga pangandoy sa kinabuhi. Daghan gyud kayong salamat Nay nga kining tanan dili namo maabot kung wala ka nagpaluyog sa amo ang mga pangandoy o mga gimithi sa kinabuhi. Daghan kayong salamat Nay. Anya usa pa akong reminder nga dili ka mag limot-limot sa imong tambal kay once na makalimtan nato og inom atong tambal, malain na dayon atong paminaw sa atong lawas. So please ayaw hikalimti nga ang pag-inom sa imong tambal matag adlaw. So diri na lang ko tugnay hinaot pa unta nga tagaan pa ta og taas-taas nga kinabuhi nga makauban pa ta. Hinaot pa unta nga malingkawas na ta aning atong problema karon nga giatubang aron magkita-kita ta pohon tanan natong pamilya. So once again, happy birthday. Bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sing! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go. Happy birthday, Nanay. Happy birthday Nay. Hinaunta nga tagaan daghan kinabuhi. Nya go diha kanunay. Amping jud kanunay diha Nay sa ato ayo sa 60 Soroy ha. Unya kanang na miss na kanamo og unta malipayon ka sa imong birthday. Okay, happy birthday, Nay. Unta, malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Nga puhon, nagkita-kita ta. Ayo-ayo ka pirmi. Unta, tagaan pa ka og taas sa panahon para magkakuyog ta, kuyog sa imong mga apo. Salamat sa tanan. Amping ka diha. Happy birthday. Smile to. Smile. Bi, babalilo lang mimi. Smile. Bi, amas kita. Babalilo lang mimi. Asya, smile. Uy. Happy birthday, Nay. Happy birthday. Hello, Nay. Happy birthday, Nay.
Nagpasalamat kog dako sa Ginoo nay nga gitagaan kag kabaskog sa imong lawas nay nga niabot ka og 80 anyos ka tuig karon ug amping kanunay nay ug gimingaw na gyud kaayo ko nimo nay. I love you very much nay. Sit down. Oh, diri ka dapat sit down, diri sit down. Sit down. Sige na, Sit down. Ready, get set, go. Hi, Lola. Happy birthday. Unta nga malipayon ka karon sa pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan o unta ang Ginoo maghatag pa nimo og taas pang kinabuhi o kabaskog sa panglawas. Aron puhon nga mahuman na ni ang pandemic nga makabisiti sa mi ginapuhon bisan o wala or na ay occasion. Enjoy your day, Lula, and I miss you and I love you. Lula, happy birthday! Hello Lola, happy birthday. Punta magmalipayan na sa imong adlaw na tawan sa maabot pang malapay na adlaw. Kasi nakadindiin may mga apo nimo nagabuwag-buwag sa mga igsoon nimo, nakadindiin mga lugar pero naagap ka na mo, mahal gyud ka na mo. Gusto na ako usap, happy birthday. Bye-bye Lola. Hi, happy birthday, Lola Mimi. I love you. Okay. Sige, kanang atong kantahan og happy birthday si nanay. Okay? Okay ha? Ako una. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Hello nanay, happy birthday nanay. Nga kaniyang wish na ko nimo nanay nga hatagan pag lugwayan pa ang imuhang kinabuhi taas ug ingon man kanaang mayong panglawas pirmi og doon ako ihatag nimo nga verse nanay sa Proverbio chapter 31 verse 26. Siya nga nagabuka sa iyang baba uban ang paggialamon og ang balaod sa pagka maluluyon maoy anaa sa tumoy sa iyang dila. Kaniyang makahinumdum jud ko nimo nanay nga sa una gipangayo pa nako ang kamot sa akong asawa nga si Irish. Kaniyang hindot kayo kag mga wisdom ingon man kanang imuhang pagka manggiluyon. Salamat kay nanay og mao nay nakapa strong sab nako og kaniyang wish yun ako pirmi nga lugwayan og more long life imong kinabuhi nga man good health pirmi. Unya salamat kay nanay ha. Unya happy birthday once again. Okay, nanay. Happy birthday nanay. Kanang hinaut unta nang hatagan pa ka og lugway nga kinabuhi, kabaskog sa lawas. Daghan kaayong salamat sa imong pag-amuma namo sa paggiya nga na human mi sa among ang pag-eskwela bisan sa kalisod o niya nakabot namo ang among gipangandoy sa kinabuhi sa binagi sa imong pagtabang namo. Happy birthday nay. Happy birthday nay. O langga Gadwin. Message po. Happy birthday la. Taan dito mong kinabuhi dira. Nangaw karang litik nakakadira lami ka malutog adobo. Bisita ro mi na ya pohon. Adobo ni Lola no. Bisita ro mi dira la. Oo, we miss you nay, we miss you. Bingaw mi nimo og kanaang happy birthday. Okay, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear nanay. Happy birthday to you. Hey, happy birthday. Okay. Bye-bye. Happy birthday, Nay! Love you! Kadumdum pa ka na ko. Kaan? Nakatulong sila kong date. Nakaanha na gani. Ya.
Happy birthday, Nay. Unta, mag-enjoy ka sa imong birthday. O, bisag wala may gusto mo kumuuli. Pero, lagi, stricto na po lagi daw ang dating. O, si Papa. O, sunod na lang. Next year na lang, ha. Happy birthday, Nay. O, amping mo dara permente. Happy birthday. Love you. Hey, Nanay. More birthdays come. Love you. Miss you. Amping. Love, Kakay Galia. Happy birthday Nanay Mimi. Unta hatagan ka kanunay og kabaskog sa panglawas ug ilayo sa mga sakit ug unta hatagan pa kag daghang katuigan. We love you, Nay. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, kita ay mamasdan. Ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung mangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Happy birthday, Nanay Mimi! I love you! Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay kong itong pagmamahal ko, may nagmamahal aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Happy birthday, Nanay Mimi! Happy birthday! Happy birthday! Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka. Salamat Maricel nga into kong tagaan og surprise nga wa ko magpalandong ni ini. Ug nadlok man ni ko kay Bayronon. Unsa ko naman aho ni? Pero wa makoy pangita. Oh, unda mauna nga ila kong gipangatawan. Kay na inosente ko ni ining indong gibuhat na ho. Kini akong gipasalamatan mga anak. Kining tanang mga panalangin sa Dios nga injo akong gihatagan o gi-surprise ning adlaw na hong natawhan. O salamat Lord nga gitagaan mo ako lugway sa akong kinabuhi, hinaot paunta nga mudugang pa nga akong kinabuhi ug laing mga tuig kapanahonan sa umaabot nga panahon. Thank you Lord Jesus Christ. Kini among gipasalamatan ni pangayo kanimo. Amahan ko nga langit nung tungod ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Salamat kayo mga anak. Maricel, Bibing, Iris, Ronald nga naghuna-huna mo dire bisag nagkalagyo ta.
Salamat ninyong tanan. Kay di mo magmahay, sa gagmay pa mo. Ako mo ipaidukan. Nagpakailaw ko. Salamat sa mga panalangin sa Diyos kami sa pandemya. Wa ko magdahom nga makadawat dahil ko og mga panalangin sa Ginoo nga gikan ninyo. Ahong gipasalamatan amahan ko nga langit nun tungod ni Jesucristo among Ginoo. Oh, there's nothing in the world like a mother's love, and she would do it all again for the chance to help you win. She was the one who gave it all. She was the one through every fall.